Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, si Meagi mga simana, formal nga gipangunayan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang reopening sa mga tourist destinations dinhi sa probinsya sa Subo nining tinguha sa Kapitolyo sa pagbanhaw gyud sa sektor sa turismo taliwa nining pandemya. Pangumustahon ta mga kapuso, kabahin nimong isyu makauban nato karon ang Cebu Provincial Tourism Officer Ma'am Maria Lester Marty Ibanez. Good morning, Ma'am Marty. Good morning, Sir Nico. Thank you for having me. Thank you so much, ma'am, for joining us this morning. Kumusta na, ma'am, karon open na atong mga tourist sites dinhi sa lalawigan sa Sugbo? Some are already open and mostly sa among gibuhat karon is touring around and checking sa atong mga sites and destination para ma-ready na sila to open. Because we want the tourism full force back. Unsay mga kalainan, ma'am, karon new normal, unsa na atong mga i-implementar, ma'am, sa atong mga tourist destinations? Yes, we have to follow, of course, the executive order that was issued by the province and the task force. Ato lang gid ang, of course, ang health protocol. Kinahanglan na agad kayo na kay COVID is still here. And it is here pag yun for a while. Kung pamatay tambal. So, kana stricto gid kita sa pag-follow para maiwasan na to ang atong contamination. So, kana siya nga part, amo gid nang gitutukan, kuyog sa task force, of course, ng mga agencies na to nga members. Maghisgo ta og moral carrying capacity sa mga destinations, ma'am. So, limitahan ra gyud nato ang mga tawo nga ma-accommodate nila. Oo, usa sa gyud na atong density, ato ang carrying capacity, ato yung gamyan. Like for example, sa whale shark before, moabot sila tag 3,000 in a day, karon 1,000. So para lang atong ma-maintain ang social distancing, ma-monitor nato, of course, ang contact tracing, and kuha lang sad, pag-control pud nato lang sad sa ato ang influx nga kalit-kalit dayon sa tourism. Kay hinahinay lang sa ta, step by step. Sa katong pagsuroy o sa reopening ninyo ni Gov, ma'am, dunot sa atong mga hangyo pod o mga ipatuman sa mismo kining sa atong mga owners man ni mga establishmento, ma'am, nga sila sa mismo mopatuman sa mga patakaran. Naata, like for example, kung accommodation, kinahanglan ta mo kuha sa certificate to operate, sa authority to operate sa DOT. And for example, if naka sa land, of course, LTFRB, ka na mga inana na ito pa maagi. So, proseso gyud tanan now, dili basta-basta lang. So, check, kung siya, daghan-daghan gyud paagi. Although simple siya, kay kumufollow lang gyud ta, dali raman. Ang ato lang is, anang dapat lang gyud mo, sunod ta sa atong balaod gyud nga karong gikuan kay di palagi gyud ta. We're still pushing for a better normal. You were saying kanina, ma'am, nga so gitagsa-tagsa ninyo og suroy ron, ma'am, ang mga kalungsuran nato mga dakbayan sa ilang pagpangandam. As soon as mo request sila nga pwede na sila ma-check, so ready na kay sa atong EO na klaro man tanan dito ang mga gi-require. So umuhatag sila mo timbre diri sa among office or letter or even a call nga magpa-check sila muna among giadto para ma-ready na pud para sad sila makaabli. So required una, ma'am, ang clearance from the capital sa inyong office pod before sila mo operate. Oo, kinahanglan gyud certificate of compliance issued by the Tourism Task Force. So Tourism Task Force appeal na to ang DENR, of course ang atong co-chair nga si DOT7 ug si DTI, appeal na to si CPPO, si PNP. So daghan dili kay Capitol headed lang, of course, by our First Woman Governor Gwen Garcia. Pero ang ato ang kuan natin ay mga national agencies nga appeal. Marina appeal, Coast Guard. So paano siya, joint force gini siya. A series ni siya of almost 3 months of meeting, brainstorming, and of course nangutana gyud ka sa ato ang mga stakeholders sa tourism o kung sa mga kinahanglanon, kung sa observation o kung sa rapoy makaya as of now. As announced by the governor, ma'am, so ang atong mga guests, mga tourists, kinahanglan mo pre-register daan unsay proseso ilang subayon, Ma'am Yes, Marty? we now have a centralized portal for booking. Kani siya actually, amo na ni siya naplanuhan before, pero na fast track lang tungo sa panghitabo. To control, again, the density and of course for contact tracing, one stop na siya, na siya tanan. Mura siya kwarta padala as of now, pero of course, we will evolve into debit card and all. Simple na gid kay siya. You go to our site, it's discover.cebu.ph or .gov.ph. Small cap siya tanan. So from there, makita na to of course ang sites kung sa mga available, and then when makaklik ka na dito ang mga information regarding the sites, o say makita nimo sa unique or pagkaon, anything about the sites. And then right after, before pa kaka-sud og bayad,
naausa dito nakabutang ang do's and don'ts. The information that we're asking sa portal is basically the collated information that is usually asked by DOH and of course our uniform men. So from there, usa na din katagaan o na siya calendar by the way. So kabaw ka pila capacity. So kung malak na ka, meaning naabot na siya, cap na siya, di nakakabook for that day. So you have to choose another day. Ang mga turista atong dawato ma'am, mga local foreign tourists ma'am, dawat ta? If you say mga good foreign, usually foreign meaning dili taga nga repro na tay foreigners nga na so pwede na siya mo man na siya mamiskuan nga na may puti nakita na mo nga to pero taga Malboal man to siya nga dili pasulon nga sa Malboal. Basically now we are still open for Cebuano tourists nga naa sa MGCQ status. So si GCQ status dili pa kasud sa atong MGCQ kay lahi pa man sila ruling. Hinahinay lang. Importante gyud nga mabuksan nato pagbalik ang atong turismo kay daghan-daghan ra ba gyud ang nag-rely ani ma'am. Importante gyud siya kay nga gud nato sa Cebu province tungod daghan kay ta og tourism sites and destination. Kasagaran sa atong mga Cebuanos, ang income gyud is tourism. So for us, tourism is also economy here. Dili siya ingon nga plus or kanang leisure. Ang atong mga kauban, mga Cebuanos, mao gyud ang gipangunan, a means of income. So mo nang hangyo gyud ang atong gobernador nga unta matagaan tag chance nga mapakita nga kaya pa nato moobli pero mo lagi na with strict protocol in place. Kay lisod man pod og basta lang ta mga bli. Finally ma'am, you have the floor. Maybe you'd like to invite people ma'am ka. So ayan ni atong mga packages o atong mga atanganan nga mga sites diri sa Cebu province ma'am. Please help us improving that Cebuanos can follow rules. So mura gyud ako hangyo. We help us reignite the flame of tourism in Cebu province. Thank you so much sa imong time karong buntaga. Ang Provincial Tourism Officer sa lalawigan sa Subo, Maria Lester Marty Ibanez. Thank you ma'am. Thank you. Mabuhay and good morning. Thank you. Good morning.